Sa pag-memorize sa mga kasulatan, ang uban mahimong maglitok niini sa hilom diha sa ilang mga hunahuna. Oo, apan gikinahanglan ang paglitok niini sa kusog. Ang uban tingali dili bug-os nga makasabot kung unsa ka importante ang pagsag-ulo sa mga kasulatan. Kung adunay mo-offer kanila og usa ka milyon alang sa matag sag-ulo nga bersikulo, siguradong maningkamot sila sa pagsag-ulo sa usa ka libo niini kada adlaw. Bisan pa niana, ang espirituhanong kaayuhan nga atong maangkon gikan sa pag-memorize sa mga kasulatan, dili ikatandi sa bisan unsang butang. Busa, palihog, sulayan nato sa pag-memorize sa Biblia. Kung basahon ninyo kini balik-balik, masag-ulo ninyo kini. Dili ninyo kinahanglan nga hisgutan ang mga ngalan. Oo. Kung musulay mo sa pagsag-ulo sa mga kasulatan, dako kinig tabang sa inyong pagtuo. Kung adunay mahitabo, ang Dios magpahinumdom nato sa iyang pulong. Sa John chapter 14, kini nag-ingon nga ang Espiritu Santo magpahinumdom ninyo sa tanan nga akong isulti ninyo. Iya tang pahinumduman sa mga pulong nga atong nadungog, nakatunan, ug nasag-ulo. Kung mag-atubang taog mga kalisdanan, ang Dios muhupay o mo-comfort kanato pinaagi sa iyang pulong. Siya maghatag kanato og kaalam ug magpalig-on sa atong mga kasing-kasing. Busa gidasig ko kamo nga maningkamot sa pagsag-ulo sa kasulatan. Kung buhaton ninyo kini, maka-memorize mo niini og maayo. Karon, mag-ampo ta. Maluluyong amahang Dios sa katapusan sa kasaysayan nga gitakda sa Dios, ang kalibutan mas nahimong dautan o gubot. Bisan pa niining tanan, nagpasalamat kami nimo sa pagtawag kanamo aron masabtan ang imong dakong grasya ug makadawat sa kaluwasan. Salamat sa tanan nimong grasya nga naguban kanamo, nagtabang kanamo ug nagtugot kanamo nga makabaton og kinabuhing dayon ug paglaom. Kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagtigom niining panahona, nagdayeg sa imong grasya o gugma. Nagtuon sa imong pulong, nagpasalamat kami sa pagtugot namo nga makabaton og fellowship sulod sa imong balaang panagtigom nga naglakaw uban sa Ginoo. Kami nagtuo nga bisan niining panahona ikaw naguban namo. Tanawa ang matagusan namo, ihikapa kami sa imong maluluy-ong mga kamot, usba kami og himuami nga bug-os pinaagi sa imong grasya, pulong ug sagahom sa balaang espiritu. Hinaot nga ikaw ang mag-manage sa among tibok kinabuhi, aron kami magkinabuhi nga walay kaulaw isip mga anak sa Dios. Kung adunay uban namo nga wala pa makasabot sa gugma sa Dios, ablihi ang ilang kasing-kasing ug kaluy-i sila aron sila usab makadawat sa walay katapusang gugma sa Dios ug makaambit sa imong kinabuhing dayon ug paglaom. Sa tanang iglesia namo sa nasod ug sa tibuok kalibutan ug sa matag igsuon nga nag-amping sa ilang pagtuo ug nagpahayag sa ebanghelyo bisan sa kalisdanan, hinaot nga ang pulong sa Dios ug ang gahom sa Espiritu Santo maanaa kanila. Kami tabangi nga maisugon nga magpamatuod sa ebanghelyo sa Dios taliwala niining dautan ug hiwi nga kaliwatan nga magdala og mga kalag ngadto sa Ginoo alang sa kaluwasan aron ang dakong buhat sa Dios matuman. Kami huyang kaayo ug dili kami mabuhi sa angay kung walay tabang sa Dios. Ginoo kupti kami sa bug-os sa among mga kasing-kasing ug giyahi ang among mga kinabuhi pinaagi sa imong pulong ug gahom ug giyahi mi sa pagkinabuhi ingon nga mga anak sa Dios nga walay kaulaw. Ginoo kinsa nagtudlo namo sa tukma sa panahon nga pulong nga among kinahanglan,
Ipadayag namo bisan niining higayuna ang pulo nga gusto nimong ipakita kanamo. Ug tudloi kami og dugang kung unsaon namo paglihok. Among giampo kini sa gamhanang ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Atong abrihan sa Biblia, Roma chapter 8 verse 16. Roma chapter 8 verse 16. Roma chapter 8 verse 16, kutob 18. Akong basahon ang Roma chapter 8 verse 16 hangtod 18. Roma chapter 8 verse 16 kutob 18. Ang espiritu sa iyang kaugalingon nagapamatuod sa atong espiritu nga mga anak kita sa Dios. Ug kung kita mga anak man, busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios ug masig ka manunod ni Kristo. Kung matuod nga nagantos kita uban kaniya aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Kay gidahom ko nga ang pag-antos niini nga panahon dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag nganhi kanato. Sumala sa mga verse nga atong nabasa, atong tun-an ang pulong nga ang title, ang pag-antos ug himaya sa mga Kristohanon. Sa atong nahibal-an, si Kristo mibiya sa mahimayaong trono sa Dios aron sa pagluwas nato. Nahimo siya nga sama sa usa ka tawo, mianhi sa usa ka makasasala nga kalibutan, nag-antos sa tanang kalisdanan ug pag-antos nga nasinati sa mga tawo. Ug bisan tuod siya walay sala, siya sentensyahan sa kamatayon sama sa usa ka makalilisang nga kriminal. Siya namatay sa krus, nag-ula sa iyang dugo aron makumpleto ang buhat sa kaluwasan. Human mabanhaw si Jesus gikan sa mga patay, nagpakita siya sulod sa 40 ka adlaw ug misaka sa langit atubangan sa daghang mga saksi. Bisan tuod ang Dios nakahimo og daghang mga butang, wala nay labaw pa kaysa sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak diha sa dagway sa tawo. Ang walay sala nga midala sa iyang kaugalingon sa mga sala sa tibuok kalibutan aron mamatay sa krus miula sa iyang dugo aron sa pagpasaylo sa atong mga sala hangtod sa hangtod ug miluwas nato nga wala nato nabuhat ang bisan unsa. Taliwala sa mga buhat sa Dios, walay makalabaw niini. Ang maluwas pinagi kaniya unsaon man nato pag ginabuhi sa nabilin sa atong kinabuhi. Syempre, kini detalyado sa mga kasulatan. Ang espiritu sa iyang kaugalingon nagapamatuod sa atong espiritu nga mga anak kita sa Dios. Ang balang espiritu nagtabang usab kanato nga masabtan ang grasya sa Dios alang sa kaluwasan. Dili nato hingpit nga masabtan ang grasya nga gihatag sa Dios nato pinaagi sa atong kaugalingong kaalam ug pagsabot. Apan ang balang espiritu nagtabang kanato sa pagsabot ug pagtuo sa grasya sa Dios. Busa ang Espiritu Santo dili lamang mutabang kanato nga masabtan ang grasya sa Dios, kundili naghatag usab kanato sa Espiritu sa Dios. Kinahanglan natong masabtan nga ang balaang espiritu nagpuyo sa mga luwas. Ang balaang espiritu anaa kanato bisan kun wala kita mahibalo niini. Sa dihang matawo ang usa ka bata, wala siya mahibalo sa tanang organ sa iyang lawas, sakto ba? Pero naa gayud kining mga butanga sulod sa usa ka bata.
Sama nga anam-anam tang nakakaton tungod sa atong kaugalingong mga lawas samtang nagkinabuhita kung unsa ang mga organs nga naa nato ug ang ilang katuyuan. Mausab, human kita maluwas samtang nagtuon ta sa Biblia, atong masabtan nga ang Dios dili lamang mopasaylo nato sa tanan natong kasalanan pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya, kundili usab nga iyang giisip ta nga mga anak sa Dios ug nga ang Espiritu Santo nagpuyo kanato. Busa kini giingon, ang Espiritu sa iyang kaugalingon nagapamatuod sa atong espiritu nga mga anak kita sa Dios. Dinhi atong nasabtan og gipasaligan ang kamatuoran nga kita mga anak sa Dios. Busa kung kita mga anak sa Dios, kita usab mga tagapagmana sa Dios. Usa ka manununod o tagapagmana adunay usa ka butang nga mapanunod. Wala ta giluwas sa Dios aron magkinabuhi nga komportable, malipayon ug hapsay nga kinabuhi niining kalibutana. Ang katuyuan sa Dios sa pagluwas kanato mao nga kita makapuyo sa walay katapusan nga kalipay ug himaya uban kaniya sa iyang walay katapusan nga gingharian. Busa, sa mga naluwas iyang gihatag ang gingharian sa Dios isip usa ka kabilin umana. O kita moingon nga kita mga tagapagmana sa Dios, mga manununod sa Dios. Kung natawo ka sa usa ka adunahan nga pamilya nga naay daghang mga kabtangan, mahimo kang tagapagmana o manununod nga usa ka adlaw makapanunod sa tanan nga bahandi. Ang tanan nga naluwas nahimong manununod sa Dios. Ang magbubuhat sa langit ug yuta ug sa tanang butang, gusto sa Dios nga ihatag kini sa iyang naluwas nga mga anak. Kini mao ang walay katapusan nga kabilin o mana. Mga manununod kita, mga manununod sa Dios ug masig ka manunod ni Kristo. Ang kahulugan sa masig ka manunod ni Kristo kay malipay sa tanang kabilin umana nga atong nadawat gikan sa Dios uban ni Kristo. Kita mga kaubang manununod o tagapagmana ni Kristo. Kita mga kaubang manununod ni Kristo. Busa, kung matuod nga nagantos kita uban kaniya aron nga kita pagahimayaon usab kaniya. Nakadawat kita og himaya uban sa Ginoo. Si Jesus namatay dito sa krus aron luwason kita. Gilubong og nabuhi or nabanhaw sa ikatulo ka adlaw ug misulod sa himaya sa Dios. Sa samang paagi kita nga naluwas makasulod usab ni ana nga himaya uban kaniya. Kita mga tagapagmana sa Dios nga nakaambit sa pagsulod ngadto sa himaya uban ni Kristo. Kita mga kaubang manununod o tagapagmana ni Kristo. Kung matuod nga nagantos kita uban kaniya aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Sigurado nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Karon kita mga nahimong mga anak sa Dios ug makig-ambit sa iyang himaya, kinahanglan usab nga moantos sa iyang mga pag-antos. Kung adunay gusto nga pagahimayaon, kinahanglan usab nga siya mag-antos. Kinahanglan una ang pag-antos ug dayon musunod ang himaya. Oo, ang pag-antos mauna ug mosunod ang himaya. Kay gidahom ko nga ang mga pag-antos niini nga panahon dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag nganhi kanato. Kini nga verse importante kaayo. Mahimo ninyo kining isulat o gibutang sa inyong lamesa, sa inyong banyo o sa inyong kusina. Kung hunahunao nato kini nga mga pulong balik-balik, kini magdala kanato og kalipay ug kalinaw. Kay gidahom ko nga ang mapag-antos niini nga panahon.
Giingon nga alang sa naluwas nga mga Kristohanon adunay pag-antos sa karon nga panahon. Si Kristo mismo nag-antos aron maluwas kita. Ug kita usab nag-antos uban kaniya dinhi sa yuta. Apan ang mga pag-antos niini nga panahon uban sa Ginoo dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag nganhi kanato. Ang pag-antos sa karon nga panahon mubo ra. Kini gaan, kini gamay. Ang pag-antos sa usa ka bahin dili mas lisod kaysa sa kamatayon. Ug dili kini katandi sa himaya nga ipadayag bisan kung kini usa ka gatos ka pilo, usa ka libo ka pilo, 10,000 ka pilo, dili kini katandi. Dili takos ikatandi. Kung atong tanawon ang 2 Corinthians chapter 4 verse 17 kay ang among magaan nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang. Ang mga Kristohanon adunay mga kalisdanan dinhi sa yuta. Sa atong panahon, dili sama kaniadto. Ang mga magtotoo wala na gilutos pinaagi sa pagkabilanggo, pagbunal o pagpatay tungod sa kaluwasan. Ang mga magtotoo wala na gilutos pinaagi sa pagkabilanggo, pagbunal o pagpatay tungod sa kaluwasan. Apan bisan karon sa pipila ka mga lugar ubos sa ubang mga relihiyon, ang mga Kristohanon mahimong patyon tungod sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ilabi na sa mga komunistang nasod. Dili ka makawali didto. Mahimo kang mabilanggo o mapatay tungod sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Apan sa mga gawasnon nga nasod kita adunay kagawasan nga dili makasinati sa ingon nga pag-antos gawas kung atong gilapas ang moral o sibil. Apan kini ang sigurado nga ang mga Kristohanon kinahanglan gahapon nga mag-antos sa ilang Kristohanong kinabuhi. Ang pag-antos nga dili magdugay sa dihang gisulat ang bagong tugon adunay daghang mapag-antos tungod sa ilang pagtuo ang uban gipapahawag gikan sa ilang nasod sa ilang komunidad giakusahan og mga bakak gilutos ug gipatay tungod sa ilang pagtuo. Gitawag kini sa Biblia nga kagul-anan nga sa makadiyot lamang. Sa Jesus mingon sa kalibutan kamo may kagul-anan apan salig kamo gidaog ko ang kalibutan. Ang kasakitan ug paglutos natural lamang tungod kay anaa kanato ang Ginoo nga nakadaog sa kalibutan. Ang bugtong anak sa Dios mianhi sa kalibutan ug nag-antos sa daghang mga butang. Unsaon nato pag-ingon nga dili nato kini masinati? Apan kini makadiyot lamang sama sa giingon sa Biblia, kini gaan o gamay. Busa makadawat kita og walay katapusang himaya. Walay katapusang himaya. Labaw pagayod nga kahalangdon sa walay katapusang kabugaton sa himaya. Ang atong mga kasakitan makadiyot o gaan lamang. Apan ang Biblia nag-ingon, ang himaya nga atong madawat sa presensya sa Ginoo dili masukod ug walay katapusan. Ang mga Kristohanon makasinati og lain-laing klase sa pag-antos. Usahay kini kapilihan, pagkadumtan sa uban, giila nga lahi o pagtratar sa dili patas. Sa Hebrewhanon chapter 11 verse 24 ako na lang litukon tungod sa pagtuo si Moses nga sa diha nga dako na siya wala mosugot nga paganganlan nga anak nga babaye ni Faraon. Si Moses gipadako isip anak sa anak nga babaye ni Faraon. Mahimo unta siyang hari. Apan pinaagi sa pagtuo gibiyaan niyang iyang napanunod nga kagawasan ug himaya sama sa usa ka daan nga sapatos ug isip anak sa anak nga babaye ni Faraon. Kundili
nagpalabi hinuon sa pagpakigambit sa kagulanan uban sa mga tawo sa Dios. Niadtong panahona ang mga Israelita na ilalom sa pagkaulipon sa Ehipto sulod sa 400 ka tuig. Niadtong panahona ang Ehipto adunay usa ka mauswagon nga sibilisasyon ug himaya. Apan wala kini tagda ni Moses. Hinuon gipili niya nga mag-antos uban sa mga ulipon kaysa pagpahimulos sa mga kalipayan sa sala. Mingon usab siya nga ang kagawasan ug himaya sa palasyo mao ang pagpahimulos sa mga kalipayan sa sala. Wala kini magpasabot nga nakahimo siyag sala sulod sa palasyo. Ang akong panimalay anaa sa dakong panginahanglan. Busa dili makatarunganon nga maglingaw-lingaw sa mga palasyo sa Ehipto nga maginusara isip usa ka Israelita. Mingon siya kini mao ang pagpahimulos sa mga kalipayan sa sala, kun dili nagapalabi hinuon sa pagpakigambit sa kagulaanan uban sa mga tawo sa Dios kaysa pagpahimulos sa mga kalipayan sa sala sulod sa usa ka panahon nga nag-isip nga ang pagkatalamayo ni Kristo labi pang dakong bahandi kaysa sa mga bahandi sa Ehipto. Mas gihatagan niya og bili ang pag-antos kaysa sa mga bahandi sa Ehipto nga nag-isip nga ang pagkatalamayo ni Kristo labi pang dakong bahandi. Mituo siya sa Dios ug nasayod nga siya usa ka katawhan sa Dios nga nag-antos. Nasayod usab siya nga ang Dios mohatag kaniya sa walay katapusang himaya kung siya mag-antos uban sa iyang katawhan. Nga nag-isip nga ang pagkatalamayo ni Kristo labi pang dakong bahandi, pasabot ganti. Tungod kay gitutok ni Moses ang iyang mga mata sa walay katapusang himaya nga anaa sa iyang atubangan. Nakahimo siya sa pagbiya sa tanang kagawasan, tanang gahom ug tanang bahandi sa Ehipto. Nahimo niya kining biyaan. Kining mga pulonga magtudlo kanato og maayong leksyon. Una, kinahanglan natong hunaw-hunaon ang pag-antos nga giantos ni Kristo isip bugtong anak sa Dios sa dihang mianhi siya sa kalibutan aron sa pagluwas nato. Kinahanglan natong masabtan pag-ayo ang pag-antos ug himaya ni Kristo. Sa unang Pedro chapter 1 verse 11, kini nagtumong sa mga propeta sa daang tugon kinsa na nagna sa pag-anhi ni Kristo nga adunay espiritu ni Kristo nga didto kanila. Kini nagingon nga ang espiritu ni Kristo nagpamatuod kini nga daan sa mga pag-antos ni Kristo ug sa mga himaya nga mosunod niini. Gipadayag nga si Kristo moanhi aron mag-antos ug dayon pagahimayaon. Siguradong adunay pag-antos sa dili pa madawat ang himaya. Atong hunaw-hunaon kung unsa kadako ang pag-antos ni Kristo sa dihang mianhi siya niining kalibutana. Hangtod sa punto sa iyang kamatayon sa krus. Ang krus nagpakita sa hingpit nga kaulaw ug kasakit nga maantos sa tawo. Ang walay sala bugtong anak sa Dios nga katumbas sa Dios nakalahutay sa maong pag-antos. Pinaagi ni Ana nga pag-antos ug sa iyang pagkabanhaw misulod siya sa himaya sa Dios. Ang mga propeta sa daang tugon dugay nang nanagna. Ilang gitagna ang mga pag-antos ni Kristo ug ang himaya nga mosunod niini. Naibala ninyo ang pag-ampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemane sa gabii sa wala pa siya gidakop o gilansang sa krus. Si Jesus nag-ampo sa wala pang iyang husay sa sunod nga adlaw, ang iyang sentensya sa kamatayon ug ang makalilisa nga silot gikan sa balaod sa Roma.
Sa Mateo chapter 26 verse 39, siya miingon, amahan ko kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa. Ang lawas ni Jesus sama ra sa atoa. Ang uban naghunahuna nga tungod kay siya anak sa Dios, dili siya mobati og bisan unsang kasakit sa krus. Apan dili kana tinuod. Siya usab adunay unod nga sama sa atoa. Sa Jesus kaniadto gikapoy ug nakatulog sa likod sa sakayan samtang nagtabok sa dagat sa Galilea. Siya gigutom, giuhaw, ug usahay mohilak pagani. Siya sa katawo nga adunay mahuyang nga pisikal nga lawas sama sa atoa. Kung ang mga tawo magatubang og kalit nga pag-antos o wala damha nga kamatayon, kini kasagaran dili kalikayan. Apan si Jesus, bisan walay sala siya, nahibalo nga siya pagahukman sa kamatayon, mag-antos sa tanang klase sa kaulaw ug kasakit ug mamatay sa krus. Apan kinabubuton siya nga milakaw padulong ni ana nga krus. Sama sa giingon ni Jesus sa Juan chapter 10 verse 18, walay bisan kinsa nga makakuha niini gikan kanako. Kundili akong ginahatag kini sa kaugalingon ko. Walay bisan kinsa nga makakuha sa kinabuhi ni Jesus gikan kaniya pinaagi sa kusog. Ngano nga mianhi si Jesus niining kalibutana? Mianhi siya aron mamatay. Bisan wala siya isala, mianhi siya aron sa pagdala sa tanang sala sa mga makasasala ug mamatay sama sa labing ngil-ad nga kriminal. Mao nga miingon siya, kun dili akong ginahatag kini sa kaugalingon ko. Ang iyang katapusang pag-ampo sa tanaman sa Getsemani mao, ikasaylo unta kanako kining kopa. Tungod kay siya adunay pisikal nga lawas sama sa atoa, ang iyang unod dili gusto sa kaulaw ug kasakit sa krus. Busa gihangyo niya nga kini mosaylo gikan kaniya. Kinahanglan nga imno ni Jesus ang kopa sa sala ug ang tunglo nga gihimo sa mga makasasala sa iyang atubangan. Apan unsa unta ang mahitabo kun wala niya kini imna o gipasagdan nga kini mosaylo? Ang matag usa kanato dinhi, kinahanglan unta nga makainom sa kopa sa paghukom ug tunglo sa Dios ug nahulog sa impyerno. Bisan pa wala matapos si Jesus sa pag-ampo. Ipasa kini nga kopa gikan kanako. Di padayon siya pinaagi sa pag-ingon, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundili ingon sa imo. Ang tinguha sa iyang unod mao nga ang kopa ipasa, apan siya nagampo, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundili ingon sa imo. Sama sa naisulat sa mga taga-Filipos, Kapitulo 2, versikulo 6, kutob 8, nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, kung dili naghuka siya sa iyang kagalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo. Nagpaubos siya sa iyang kagalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon o sa kamatayon sa krus. Ang kabubuton sa Dios mao nga ang iyang walay sala ug bugtong anak mamatay aron sa pag-ula sa atong mga sala ug pagluwas sa tanang makasasala. Mao kini ang bugtong paagi nga mahimo kini. Busa siya nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon bisan ang kamatayon sa krus. Mao kana ang hinungdan nganong siya nagampo apan dili sumala sa akong pagbuot. Nagpasabot, bisan tuod ang akong unod nagtinguha nga mulabay kining pag-antos apan sumala sa imong pagbuot. Ang kabubuton sa amahan mao nga ang iyang walay sala ug bugtong anak mamatay. Tungod niini si Jesus midawat sa tunglo ug paghukom nga angay kanato. Hunahunaa ang nating karnero sa Paskwa ato sa hampak sa panganay usa ka nating karnero o kanding ang gipatay puli sa kamugulangang anak. Sa dihang ang dugo niini giula o gibutang sa mga poste sa pultahan, ang hampak o salot sa kamatayon milabay sa maong balay, dili ba?
Sa Exodo 12:13, ug kung makita ako ang dugo molabay ako sa ibabaw kaninyo ug walay kamatay nga moabot kaninyo. Ang unang Corinto chapter 5 verse 7 nagpamatuod niini. Kay ngani nga ang atong Pasko nga si Kristo gihalad na alang kanato. Isip atong kordero sa Pasko sa Jesus namatay aron ang paghukom molabay kanato. Ang Dios wala mo tan-aw sa atong mga sala, siya mitan-aw sa dugo ni Jesus ug siya milabay. Kung makita ko ang dugo molabay ako sa ibabaw kaninyo, nagpasabot nga wala siya mutan-aw sa atong kaugalingon, kundili sa dugo ni Jesus nga atong gituuhan. Mao nga sa dihang siya nag-ampo apan dili ingon sa kabubuton ko kundi ingon sa imo. Ang kasulatan nag-ingon sa Lucas chapter 22 verse 44 ug sa diha nga siya hingutas nagaampo siya sa labihang kainit ug ang iyang singot nahimong ingon sa mga tinulo sa dugo nga nagakatagak sa yuta. Giingon nga ubos sa grabing kasakit ang dugo mahimong isagol sa singot. Ang pagtugyan sa iyang kaugalingong kabubuton ug pag-ingon apan sumala sa imong pagbuot, lisod kaayo. Tan-awa si Jesus samtang naglakaw siya padulong sa krus. Ang mga sundalong Romano nagluwa sa iyang nawong, gisagpa siya o gibunala ng iyang ulo gamit ang bunal. Gibutangan nila siya korona nga matunok o gibugal-bugalan nga nag-ingon, "Maghimaya ka, hari sa mga Hudyo." Human sa pag-antos sa tanang klase sa insulto ug pagbiay-biay, gipas-an niya ang bugat nga krus nga kahoy, napandol ug natumba samtang nagsaka siya sa bungtod sa Golgota. Gilansang siya sa krus ug gibitay didto sulod sa unom ka oras nga nag-ula sa matag tulo sa iyang dugo. Sa dihang sa katapusan misinggit siya hingpit na ug gitugyan ang iyang espiritu ang langit hingpit nga nangitngit sulod sa tulo ka oras. Ang adlaw nawad-an sa kahayag niini ug ang yuta natay-og sa linog. Murag ang yuta mismo naghilak. Bisan ang Dios Amahan mitalikod. Asa pa man sa kasaysayan kita makakita og usa ka panghitabo nga sama kadako ug kaimportante niini. Pinaagi niining tanan nakabot nato ang kaluwasan. Busa nahuman ni Jesus ang buhat sa pagtubos pinaagi sa pag-antos sa krus ug human sa iyang pagkabanhaw ug pagsaka ngadto sa langit misulod siya sa himaya sa Dios. Sa John chapter 12 sa wala pa madakpi si Jesus adunay mga Griego nga miadto aron makikita kaniya. Ang mga Griego mga hintil dili mga Israelita. Niadtong panahona miingon sila kang Felipe kami buot unta makikita kang Jesus. Walay record nga direktang nakikita si Jesus kanila apan miingon siya niini sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo gawas kung ang usa ka lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay magausara lamang apan kung mamatay kini magabunga og daghan. Sa pagkakita ni Jesus sa mga Griego nga nagpadulong kaniya iyang nakita daan nga human sa iyang kamatayon sa krus ug sa iyang pagabanhaw daghang mga hintil ang moduol niya og maluwas. Aron daghan ang maluwas kinahanglan nga mamatay si Jesus sa krus sama sa usa ka lugas sa trigo. Usa ka lugas sa trigo nga nanao gikan sa langit ngadto sa yuta ug namatay. Gawas kung ang usa ka lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay magausara lamang. Kung wala mamatay si Jesus, walay maluwas. Apan kung mamatay kini magabunga og daghan. Ang bugtong anak namatay og nanganak og daghang maanak sa Dios. Sa wala pang iyang kamatayon si Jesus mao ang bugtong anak, apan human sa iyang kamatayon og pagkabanhaw, siya nahimong panganay sa daghang mga anak. Busa sa dihang nabanhaw si Jesus, giingnan niya ang mga babayi nga bibisita sa lubnganan apan umadto ka sa akong mga igsuon ug moingon kanila, gitawag niya karon ang mga tinun-an nga mga igsuon. Dugang pa niya, mosaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan ug sa akong Dios ug inyong Dios. Ang akong amahan mausab ang inyong amahan ug ang akong Dios mao ang inyong Dios. Tungod kay daghang mga bata ang natawo, si Jesus dili na ang bugtong anak. Tungod niini, mingon siya nga kinahanglan siya mamatay sama sa usa ka lugas sa trigo.
Karon atong tanawon sa makadiyot ang Hebreo chapter 12. Atong basahon ang Hebreo chapter 12 verse 2 sa dungan. Hebreo chapter 12 verse 2. Hebreo chapter 12 verse 2. Nga magatutok ang Hesus ang magbuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan nagaantos sa krus nga nagatamay sa kaulawan ug bilingkod sa tuong kamot sa trono sa Dios. Mututok ta ni Hesus usara ang Ginoo nga nagluwas kanato. Usa lamang. Siya ang nagtukod sa atong pagtuo ug siya usab ang naghingpit niini. Usa lang. Tungod kay kita naluwas na, gitawag nato siya nga Ginoo. Ug isip maghingpit, dili lamang siya nagluwas kanato, apan naghimo usab kanato nga hingpit. Nakadawat na kita og kaluwasan apan kita huyang ug kulang gihapon sa daghang mabutang sama sa gagmayng mga bata. Mao kining gisulti sa Mateo chapter 5 verse 48, busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Ang Dios hingpit nga balaan ug mahimayaon ug siya nagtinguha nga kita isip iyang mga anak magmahingpit sama kaniya. Apan unsaon man sa usa ka tawo nga mahimong hingpit sama sa Dios, sa Jesus miingon mamahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Aduna ba'y maayong amahan nga moingon sa iyang dili pa hamtong nga anak, igo na kung katunga lang kamo kanako? Wala. Hinuon, siya moingon, kinahanglan nga may sama kamo kanako. May sama kamo kanako. Niining pagiha gusto sa Dios nga kita mahimong balaan ug hingpit sama kaniya. Busa sa Jesus dili lamang ang Ginoo sa atong pagtuo apan siya usab ang usa nga nagbalaan kanato. Ang Ginoo dili lamang nagluwas kanato apan naghimo usab kanato nga balaan sa hinay-hinay. Gitabangan niya kita nga mahisama kang Jesus. Ang pagkabalaan mao ang pagkahimong sama sa Dios. Sa Jesus mao ang Dios nga mianhi sa tawhanon nga porma. Dili nato makita ang Dios sa atong mga mata, apan atong makita sa Jesus pinaagi sa pulong. Atong tan-awon si Jesus ang magtutukod ug magmahingpit sa atong pagtuo. Kini sama sa usa ka painter nga nagbutang og modelo sa iyang atubangan ug nagpintal niini sa iyang canvas. Iyang gisundog ang mga mata, ang ilong, ug ang matag lugas sa buhok ug gipintalan kini sa iyang canvas. Sa susama, atong tan-awon si Jesus ang tagsulat ug maghihingpit sa atong pagtuo, nagpasabot sa pagsundog sa Ginoo, nga nagluwas ug naghingpit kanato sa atong mga kasing-kasing ug adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kinahanglan natong ibutang ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga kinabuhi usa-usa ug mahimong sama kaniya. Sa 1 Corinthians chapter 11 verse 1, si Apostol Pablo maingon manag-ingon kamo kanako, maingon nga ako sab na nag-ingon kang Kristo. Human makadawat sa kaluwasan, si Apostol Pablo tinuod nga nahimong sama ni Hesukristo. Sa wala pa siya maluwas, iyang giluto sa Jesus, miuyon batok kang Esteban sa dihang siya gibato, og determinado sa pagdakop sa tanan nga mituo kang Jesus. Ang tinuod nga ngalan ni Pablo mao si Saulo nga ginganlan sunod sa unang hari sa Israel. Apan ang kahulugan ni Pablo kay ubos o gamay.
Apan gikan sa panahon nga iyang nahimamat o naila sa Jesus diha sa dalan paingon sa Damascus hangtod nga siya miadto sa Roma alang sa iyang katapusang ministeryo o gipunggutan sa ulo samtang nagsangyaw sa ebanghelyo. Ang iyang kinabuhi maingon nga sama kang Kristo. Si Felipe mingon kang Jesus, Ginoo ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kanamo. John chapter 14 verse 8. Si Jesus mingon kaniya ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Busa nganong miingon ikaw ipakita kanamo ang Amahan? Mibiya si Jesus apan pinaagi ni Pablo ang imahe ni Jesus gipadayag. Sa Galatia chapter 6 verse 17 mingon si Pablo sulod sukad karon wala unta ing bisan kinsa nga magasamo kanako kay gilala ko nga pinatik sa akong lawas ang matimaan ni Jesus. Mao kini ang iyang gisulti. Kato maoy mga timailhan sa pag-antos. Sa Jesus gilansang sa krus sulod sa unom ka oras ug namatay. Apan si Pablo nag-antos sa tibok niyang kinabuhi, giguyod bisan asa. Nagsangyaw sa Listra, gibato siya sa mga Hudyo, giguyod sa gawas sa syudad, ug nagtuo nga patay na siya. Apan mibangon siya ug mipadayon sa pagsangyaw. Human siya makasangyaw sa Roma sulod sa duha ka tuig, siya gipunggutan. Maingon nga si Kristo gipadayag pinaagi sa iyang kinabuhi. Busa 1 Corinthians chapter 11 verse 1 managingon kamo kanako maingon nga ako sab na nagingon kang Kristo. Ang atong gisundog nagpasabot nga kita mahimong sama kaniya. Oo, sa hinay-hinay kita may sama kaniya. Nahimo tang mga anak sa Dios ug nahimong mga Kristohanon. Ang kahulugan sa Kristohanon mao nga si Kristo nagpuyo kanako. Anaa ang espiritu ni Kristo kanako. Unya unsay atong buhaton? Nga magtuto kang Jesus ang magbubuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo. Ang kahulugan sa pulo nga magatutok dili lang ang pagtan-aw kundili ang pagkahimong sama ni Kristo sa atong kasing-kasing ug kinabuhi sama sa usa ka pintor nga nagdrawing og porma sa laing tawo. Na ako'y hulagway, gipaint kini sa usa ka pintor nga nagdrawing og mga nawong sa turista sa Moscow, Russia. Usa ka igsoon mingon, Pastor, sulayi nga ipadrawing kaniya. Unya, ni tubag ko okay. Milingkod ko sa iyang atubangan o gidrawing ko niya. Sama kaayo nako. Unsa ka talagsaon kini? Dili ko gusto nga ilabay kini mao nga gibutang ko kini sa usa ka picture frame o gibitay kini sa akong balay. Nindot kayo ang maong hulagway. Sama niini atong gibutang ang Ginoo sa atong kasing-kasing ug kinabuhi sama sa usa ka pintor. Busa tan-awo nato sa Jesus. Tan-awo nato sa Jesus. Nagpasabot kini nga dapat natong sundugon ang Ginoo. Sa Jesus midawat og daghang mga pag-antos. Aron sa pagluwas kanato sa dihang siya mianhi sa kalibutan, ang naluwas nga mga balaan kinahanglang mahisama sa Ginoo ug mosunod kaniya. Kinahanglan usab natong masayran nga adunay daghang mga pag-antos sa mga Kristohanon aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo. Talagsaon nga nakadawat kita sa kaluwasan ug kinabuhing dayon. Ug adunay mga kalisdanan ingon nga mga Kristohanon. Adunay mga pag-antos, kini ang sigurado. Adunay mga pag-antos. Adunay mga pag-antos. Atong tanawon sa Mateo chapter 16 verse 24. Mateo 16 verse 24.
Atong basahon sa dungan ang verse 24. Unya si Jesus nag-ingon sa iyang mga tinun-an kung kinsa ang buot magsunod kanako magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Moingon si Jesus kung kinsa ang buot magsunod kanako. Ang tanan nga naluwas nga mga tawo mga tinun-an ni Kristo. Nahibal-an ninyo kini dili ba? Dili lamang ang 12 ka mga tinun-an kundi ang tanan usab nga naluwas mga tinun-an ni Kristo sumala sa Mateo chapter 28 verse 18. Busa panlakaw kamo ug panudluan ninyo ang tanang mga nasod. Mga buhat ug gawa chapter 2 ang Biblia naghisgot bahin ni adtong naluwas sa adlaw sa Pentecostes nga og niadtong adlaw hidugang ang may 3,000 ka mga kalag. Ang tinuod nga tinun-an nakakat-on, nagsundog ug nagsunod sa ilang magtutudlo aron makaambit sa samang kapalaran. Busa sama sa gingon ni Jesus, kung adunay buot mosunod kanako, ang mga tinun-an mosunod sa ilang magtutudlo. Ang pagsunod sa ilang magtutudlo nagpasabot sa pagpaambit sa samang kapalaran. Kung ang bisan kinsa nga buot magsunod kanako, magdumili sa iyang kaugalingon. Kung buot nato mosunod sa Ginoo, dapat magdumili ta sa atong kaugalingon. Kinahanglang isalikway nato ang atong kaugalingong mga tinguha, mga plano, mga garbog atong kaugalingon. Magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug sumunod kanako. Ang kahulugan sa krus mao ang pag-antos. Aduna kitay kaugalingong krus nga kinahanglang pas-anon aron masunod ang Ginoo. Kinahanglan tang mosunod sa Ginoo. Must Jesus bear the cross alone and all the world go free? No, there's a cross for everyone and there's a cross for me. Ang krus mao ang pag-antos nga kinahanglan nakong pas-anon. Magpas-an sa iyang krus ug mosunod kanako. Mao kini ang pag-antos nga kinahanglan natong antuson aron masunod ang Ginoo. Kinahanglan natong pas-anon ang krus ug mosunod sa Ginoo. Kung ang magtutudlo magtukmod og kariton pasaka sa bungtod ug sington, maayo ba nga ang estudyante mosunod lang sa iyang luyo, magwarawara samtang nagkanta? Kinahanglan silang duha ang magtukmod. Kinahanglang makaambit kita sa pag-antos sa Ginoo. Sa Lucas chapter 9 verse 23, gisgutan may tungod sa pagpas-an sa krus, magpas-an sa iyang krus sa matag adlaw ug sumunod kanako. Dili lang sa espesyal nga mga adlaw apan matag adlaw. Kinahanglang magdumili sa atong kaugalingon adlaw-adlaw. Magpas-an sa krus kada adlaw ug mosunod sa Ginoo kada adlaw. Kung kita magkinabuhi sa atong kaugalingong mga tinguha sulod sa usa ka semana ug magdayig, magampo, maminaw sa usa ka wali ug magalagad sa iglesia kada Domingo, maayo kini apan unsa ang bahin sa laing adlaw. Ang dagway ni Kristo kinahanglan nga makita diha sa pamilya, sa trabahoan ug bisan asa. Kinahanglan ipakita nga kita nagdumili sa atong kaugalingon, nagpas-an sa krus ug nagsunod sa Ginoo. Sa Lucas 14:27 mingon si Jesus, bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod kanako, dili siya mamahimong tinun-an ko. Unsa sa imong hunahuna? Pakahimo ba kita sa pagdumili sa atong kaugalingon, pagpas-an sa krus ug pagsunod sa Ginoo kada adlaw? Isip mga Kristohanon, ang baruganan sa Kristohanon dili sayon. Kinahanglan kitang mosunod sa Ginoo apan siya miingon, bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus ug magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. Dili siya mahimong tinun-an ko. Maong kinahanglan nato kining hunaon. Kinahanglan natong hunahon-naon. Atong tan-awon sa makadiyot sa Filipos kapitulo 1. Filipos
chapter 1, Philippos chapter 1, verse 29. Atong basahon sa dungan Philippos chapter 1 verse 29. Philippos chapter 1 verse 29. Atong basahon sa dungan. Kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo, dili lamang ang pagtuo kaniya kundi usab ang pag-antos tungod kaniya. Unsay but pasabot niini ang kaluwasan ug pagpasaylo kanato kay para sa Dios mismo. Ako, bisan ako mao siya nga nagpala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon, ug dili na ako mahinumdum sa imong mga sala. Ang kapasayloan sa atong mga sala alang sa iyang himaya, nganuman kung ang tawo nga gilalang sa Dios sa iyang kaugalingong dagway kay moadto sa impyerno, kang kinsa man ang kapildihan niini, kapildihan gini sa Dios. Bisag makasala ang tawo, kinahanglang sulbaron kini sa Dios. Ako, bisan ako, mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon. Ang paggiya kanato sa Dios uban sa iyang grasya ug kamatuoran sa matag adlaw alang usab sa Dios mismo. Sa Salmo chapter 23 ang Dios mingon, gipalig-o niya ang akong kalag. Ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagmatarong tungod sa iyang ngalan. Gitultulan niya kita sa dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Kung ang usa ka amahan nagpadako sa iyang mga anak sa himsog ug maayo nga paagi, kini nagdala og himaya sa amahan pinaagi sa iyang mga anak. Apan sa diha nga ang mga anak may salaag, kini usa ka kaulawan alang sa ilang amahan. Dili ba tinuod ni? Dugang pa, giluwas ta sa Dios alang sa iyang himaya. Bisan human kita maluwas, siya nagpadayon sa pagtabang ug pagiya nato matag adlaw ug kining tanan alang sa iyang himaya. Sa dihang ang Biblia nag-ingon, kini gihatagan ninyo alang kang Kristo. Ang pulo nga gihatag nagtumong sa grasya sa kaluwasan. Giluwas kita sa Ginoo pinaagi sa pagakos sa krus ug paghatag bisan sa iyang kinabuhi ug gituman ang alang kang Kristo. Gingon nga dili lamang sa pagsalig diha kaniya. Sa ato pa, dili lamang sa pagsalig diha kaniya ug sa pagdawat sa kaluwasan, kundi usab sa pag-antos sa alang kaniya. Mao kini gihatagan kita dili lamang sa pribilehiyo nga motuo kang Kristo ug maluwas apan ang pribilehiyo nga mag-antos alang niya. Unsa kadako ang pag-antos nga giantos sa Ginoo aron sa pagluwas nato? Humanta maluwas ang atong kinabuhi sa pagtuo na himong kinabuhi sa pag-antos alang sa Ginoo. Ma-compare ba nato ang pag-antos nga iyang giantos alang sa atong kaluwasan sa pag-antos nga atong giantos alang kaniya? Ang kasulatan nag-ingon dili lamang ang pagtuo kaniya kundi usab ang pag-antos tungod kaniya. Kini nagpasabot nga ang katuyuan sa atong kaluwasan dili lamang sa pagluwas nato kundi isip mga tawo nga naluwas nga kita makapuyo sa kinabuhi sa pag-antos alang sa Ginoo. Kini usa ka pulo nga angay natong hunahunahon ug seryoso. Isip mga Kristohanon adunay mga pag-antos nga kinahanglang antuson aron makasangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo. Sa mga gawa ubuhat chapter 7 gikan sa verse 55 atong mabasa ang tungod kang Esteban. Usa ka diakono, usa sa pito ka mga dikon. Bisag usa siya ka dikon, may sugon siyang nagpamatuod sa pulong sa Dios. Tungod kay isog niyang gimantala ang kamatuoran, gialihan sa mga Hudyo ang ilang dunggan o gibato siya hangtod mamatay. Gialihan sa mga Hudyo ang ilang dunggan o gibato siya hangtod mamatay. Unsa ang gisulti ni Esteban sa wala pa nila siya gibato? Sa gawa
7:56 siya mingon, aniya karon nakita ko ang mga langit nga naablihan ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuong kamot sa Dios. Sa kalit nabukang iyang mga mata ug nakita niya nga naabli ang langit ug si Jesus nga nagbarog sa tuo sa trono sa Dios. Og sa diha nga ang mga Hudyo nakakita kaniya, sila mingon sa Mabuhat chapter 6 verse 15, unya ang tanang na naglingkod sa Sanhedrin nga nagtutok sila kaniya, nakita nilang iyang nawong ingon sa nawong sa usa ka anghel. Nagkagut ang ilang ngipon og misugod sa pagbato kaniya, ang iyang ulo nadugmok, ang iyang mga bukog nabali ug siya namatay. Sa langit ana ang trono sa Dios ug si Jesus kasagarang naglingkod sa tuong kamot sa trono. Apan sa dihang gibato si Esteban hangtod namatay, mitindog si Jesus. Mibarog siya og mitanaw kang Esteban. Unsa kadako nga pag-antos ang giantos sa mga apostoles samtang nagsangyaw sila sa ebanghelyo. Unsa kadaghan? Sa Gawa chapter 20 verse 24 si Pablo maingon, apan wala ko pagpakamahalang akong kinabuhi sa bisan unsang paagi, aron lamang mahingpit ko ang akong tinguha ug ang pagkaalagad nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagpamatuod sa maayong balita sa grasya sa Dios. Iyang nadawat ang misyon gikan sa Ginoo nga miluwas kaniya. Ang Ginoo nga namatay sa krus ug miula sa iyang bililhong dugo aron sa pagtubos nato gikan sa atong mga sala. Si Pablo gitugyanan sa misyon sa pagmantala sa ebanghelyo sa grasya. Aron matuman kini nga misyon, siya mingon, wala ko pagpakamahala ang akong kinabuhi. Sa laing pagasulti, siya nagingon nga dili lamang usa ka kinabuhi ang iyang masakripisyo, kundili usa ka gatos ka kinabuhi kung kinahanglan. Ug kini dili lamang mga pulong nga walay pulos. Unsa kadakong pag-antos ang giantos ni Pablo? Atong tan-awon 2 Corinthians chapter 11 verse 24. 2 Corinthians chapter 11 verse 24. Atong tanawon una ang verse 23. Mga ministro ba sila ni Kristo, nagsulti ako nga daw buang, ako labi pa sa mga kabudlay, labi pa sa mga bilangguan, labi pa sa mga hampak labaw nga dili masukod, sa mga kamatayon masabog, sa mga Hudyo nakalima ako nakadawat ug kapatan kamahampak gawa sa usa. Nakatulo gipuspusan ako, nakausa gibato ako, nakatulo nalunod ako sa kagabi sa kaadlaw nga dito ako sa lawod sa dagat. Sa mga pagpanaw nakadaghan ako sa mga katalagman sa mga suba, sa mga tulisan, gikan sa akong mga katagilungsod, gikan sa mga hintil, sa kalungsuran, sa mga katalagman sa kamingawan, sa dagat, sa taliwala sa mga bakakong mga igsuon, sa kabudlay ug kahago, sa mga pagtukaw na kadaghan, sa kagutom ug kahuhaw, sa mga pagpuasa na kadaghan, sa katugnaw ug sa kahubo. Samtang si Pablo nagsangyaw sa ebanghelyo, siya mingon, ako naghago og labaw pa. Ako napriso sa mas madagayaon pa. Ako gibunalan sa mas madagayaon ug anaa sa katalagman sa kamatayon sa mas madagayaon. Siya mingon nga ang iya mga sama dili maihap ug nga sa 5 kahigayon siya nakadawat og 40 kalatigo gikan sa mga Hudyo kulang sa usa. Sa ato pa 39 kalatigo ang matag usa ug siya nakadawat niini og 5 kahigayon. Sa usab mingon, katulo ako gibunalan sa mga bunal, ang usa ka bunal pinaagi sa usa ka bunal mahimong hinungdan sa kamatayon. Siya usab gibato og human gibiyaan nga hapit mamatay, siya mibangon pag-usab ug mibalik sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Siya miingon, ako anaa sa kakuyaw sa mga suba, sa kapeligrohan sa mga tulisan, gikan sa akong kaugaling katagilungsod, gikan sa mga hintil, sa syudad, sa kamingawan, sa dagat, sa miningay igsuon. Siya milahutay sa paghago og kalistanan, sa walay tulog nga kagabhion, sa kagutom ug kauhaw, sa kanunay, sa katugnaw ug sa pagkauhaw. Unsaon nato pagsabot ug pagtubag ang pag-antos nga giantos ni Pablo? Sa verse 28, dugang sa mabutang nga sa mga gawas lamang may nagapiit kanako sa matag adlaw nga mao ang pagkaguol tungod sa tanang mga iglesia.
Sa pagpadaplin sa personal nga mga pag-antos nga iyang giantos, ang nakapabugat sa iyang kasing-kasing maong iyang kanunay nga pagpakabana sa tanang mga iglesia. Ang mga problema ug mga kalisdanan nga giatubang sa mga iglesia mas nakapabugat sa iyang kasing-kasing matag adlaw. Sa pagkatinuod ang mga pag-antos nga giantos ni Pablo lapas sa paghulagway niini. Kung kita isip mga Kristohanon mag-atubang og mga pag-antos og kalisod sa atong kinabuhi sa pagtuo tungod sa kamatuoran nga atong gituohan og alang sa ebanghelyo, angay natong hinumduman ang pag-antos sa atong Ginoo ug atong hinumduman si Apostol Pablo ug ang mga apostoles nga naguna nato. Sa mga basahon sa mga buhat ug gawa, walay apostol nga nagkinabuhi nga komportable ug namatay nga malinawon. Silang tanan nahimong martir. Ingon usab, kinahanglan natong sundon ang ilang mga lakang. Katong dili gusto mag-antos, tingali mao ang andam nga mulabay sa ilang korona. Sa unang Thessalonica chapter 2 verse 2 si Apostol Pablo maingon apan bisa nag-antos kami una ug gipasipalahan sa makauulaw gayo diha sa Filipos. Sumala sa nakasulat sa mga buhat chapter 16 sa dihang si Pablo ug Silas miadto sa Filipos aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo sila gilabay sa bilangguan. Gigisi ang ilang mga sinina o gikulata pag-ayo hangtod nga nasamad ang tibok lawas ug nagkadugo. Sila gibutang sa kinasulorang bahin sa bilangguan sa sulod ug gigapos ang ilang mga tiil sa mga talikala. Apan sa tungang gabii, nag-ampo sila ug nag-awit og mga alawiton sa Dios. Sa kalit lang miabot ang usa ka kusog nga linog ang mapultahan nga abli ug ang mga kadena sa tanan nga badbad. Nakurat ang mga magbalantay sa bilangguan. Naguna-una nga ang tanan nga mga binilanggo nakaikyas ug naibal-an nga kung adunay bisan kinsa nga piniriso ang makaikyas, kinahanglan niya nga bayran ang iyang kinabuhi ug siya nadaog sa kahadlok. Hapit na siya maghikog, ayaw pagdagmali ang imong kaugalingon kaya niya kami dinhi nga tanan. Nangayo siyag suga, nidagan ang gwardya sa sulod ug nakita silang tanan didto. Wala sila makaikyas bisag nangabadbad ang ilang mga kadena. Nianang gabiuna ang gwardya ug ang tibuok niyang panimalay na luwas. Pagkadako sa pag-antos ni Apostol Pablo tungod sa ebanghelyo. Ingon sa nasulat sa 2 Timothy chapter 3 verse 11 sa mga pagluto sa mga kagul-anan sa mga butang nga miabot kanako sa Antioquia, sa Iconio sa Listra sa mga paglutos nga akong giantos. May tungod sa hitabo sa iyang pagbato ang mga Hudyo misunod kaniya bisan asa siya moadto. Sa dihang nagwali siya sa Listra, nagtigom sila og gibato siya hangtod nga naghunaw sila nga patay na siya. Sa 2 Timothy 1:8 atong makita si Apostol Pablo nga nagatubang sa ngilit sa kamatayon sa Roma. Nagsulat sa iyang katapusang sulat ngadto sa iyang pinalanggang anak sa pagtuo si Timoteo. Busa dili mo igakaulaw ang pagpamatuod sa atong Ginoo bisan kanako nga iyang binilanggo kundi antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios kundi antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios. Ang ebanghelyo sa kagrasya nahimong posible pinaagi sa kamatayon sa bugtong anak sa Dios sa krus. Sa proseso sa pagmantala ni ini nga ebanghelyo, dili maihap nga mga tawo ang nagatubang sa kamatayon. Kini nga ebanghelyo gipasa pinaagi sa pag-antos. Ug sa diha nga ang ebanghelyo giwali taliwala sa maong pag-antos, ang gahom sa Dios nagalihok. Busa gitambagan ni Apostol Pablo si Timoteo kundi antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Dios. Bisan asa ang ebanghelyo isangyaw ang pag-antos mosunod. Sa 2 Timothy chapter 2 verse 9 ay sulat nga tungod kaniya nagaantos ako og kagulaanan bisan pa sa mga gapos. Ingon nga daw kriminal apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Tungod sa ebanghelyo si Apostol Pablo gidakop isip kriminal o gipriso. Dayon siya gidala ngadto sa Roma.
Bisan tuod gipadala siya sa Dios didto aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo miadto siya didto ingon nga usa ka binilanggo nga gikadinahan. Sa 2 Timothy chapter 4 verse 6 siya misulat kay ania na ginahalad ako ug ang takna sa akong pagikan hadol na. Ang halad nga ilimnon sa laktod nga pagasulti nagtumbong sa pagkuha sa dugo ngadto sa sudlanan ug pagbubo niini sa bug-o sa yuta. Kay ania na ginahalad ako kini nagpasabot nga siya miula pa sa iyang kaugalingong dugo ug ang panahon sa akong pagikan haduol na. Sa ato pa, niabot na ang panahon sa pagbiya niining kalibutana. Gipahayag ni Pablo ang iyang tinguha sa makadaghang higayon nga makauban ang Ginoo sa labing madali nga panahon. Ug karon kana nga adlaw miabot na. Mao kini ang iyang katapusang mga pulong sa 2 Timothy chapter 4. Busa sa verse 7 to 8 siya mipahayag, nakapakigbisog ako sa maayong pag-away, natapos ko ang akong paglumba, akong gibantayan ang pagtuo, sukad karon natagana nakanako ang purong-purong sa pagkamatarong. Ang pag-antos nga iyang giantos tungod sa ebanghelyo iyang giisip nga usa ka butang nga dako kaayo gimaya sa panan-aw sa Ginoo. Dili kini ordinaryo nga kamatayon, gipunggutan siya ulo. Sa dihang mibisita ko sa Roma, akong nakit-an ang prisuhan diin gipriso si Apostol Pablo. Hangtod karon nagbaro gihapon ang maong prisuhan. Gikan sa ilalom sa yuta nga selda nga puno sa mga ilaga ug baho sa agup-up, siya giguyod ngadto sa iyang kamatayon. Matud pa nila, dihang gipunggutan siya, naligid ang iyang ulo, pipila ka metros ang gilayon. Pipila ka metros nga naligid ang iyang ulo. Atong tanawon una ang 1 Corinthians chapter 16 verse 8 ug 9. 1 Corinthians chapter 16 verse 8 ug 9. Apan magapabilin ako sa Efeso hangtod sa Pentecostes kay giablihan kanako usa ka ganghaan nga dako ug gamhanan ug adunay daghang mga kaaway. Siya mingon, apan magapabilin ako sa Efeso hangtod sa Pentecostes. Sa dihang gisulat niya kini nga mga pulong dito siya sa Efeso. Apan nganong gituyo niya nga magpabilin sa Efeso hangtod sa Pentecostes? Kay giablihan kanako ang usa ka ganghaan nga dako ug gamhanan. Unsay pasabot nini ang pultahan alang sa pagmantala sa ebanghelyo hingpit nga nablihan. Ang buhat sa kaluwasan nagpadayon sa pagpakaylap. Kay giablihan kanako ang usa ka ganghaan nga dako ug gamhanan. Kini nagtumong sa makasaysayanong buhat sa pagluwas sa mga tawo pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Apan gingon usab ug adunay daghang mga kaaway uban sa kadako sa buhat sa kaluwasan ang gidaghanon niadtong mosupak niini sa makadaghan. Kay bisan asa ang buhat sa ebanghelyo mahitabo, ang buhat ni Satanas anaa kanunay. Sa akong personal nga kasinatian, bisan kano sa ako makasaksi sa gamhanang buhat sa kaluwasan samtang nagsangyaw, walay pagduha-duha nga ang yawa mosupak usab. Niadtong 1969 miadto ako sa Mokpo, Kadyot aron magsangyaw apan nadakpan ako ug nagpabilin ako didto para magsulti. Niadtong panahon ang atong iglesia wala pa sa province sa Jola. Nagpabilin ako didto sulod sa 5 ka tuig. Tungod kay nadani ako nga magpabilin. Ang pagsaysay sa tibok istorya mahimong taas kaayo. Sa bisan unsa nga kahimtang, samtang ang buhat sa pagpakatawo pag-usab pinaagi sa ebanghelyo nagapadayon, usa ka problema ang mitungha. Adunay usa ka interdenominational nga konseho sa mga pastor sa tibok syudad. Ang mga ministro sila nagtigom uban ang bugtong katuyuan sa pagpahawa kanako. Niadtong panahon na
Batanon pa ko, 27 years old pa lang ko. Oo, wala nila ako tawga nga Evangelist Lee or Pastor Lee, gitawag lang ko nila og Mr. Lee. Sila mingon kining estranghero nga batang lalaki mianhi og nagsamok sa tibok syudad. Busa ato siyang papahawaon. Kini nga mga pastor nagdala pa gani og usa ka detective gikan sa division sa reliyosong mga kalihukan ug mingon kaniya kining tawhana katingad-an. Ang iyang ideolohiya dili perpekto gani kinahanglan siyang pahawaon sa mokpo. Mingtubag ang detective ipadala siya kanako. Miadto ako ug makigsulti kaniya. Apan ang mga pastor miingon dili ka na kinahanglan. Palakta na siya nga walay kondisyon. Nahinumdum pa ko sa apelyido sa Detective Jong. Kung kinsay nakahibalo sa iyang nahimutangan, palihog sultihi ko. Niadtong panahona naminaw ko sa iyang istorya. Ang iyang asawa usa ka Katoliko nga naggugol sa tanan niyang panahon sa pagpanindot sa iyang mga kuko. Apan usa ka adlaw ni Ana miadto siya sa usa ka dapit aron magtuon sa Biblia. Ug human siya makapamatuod nga siya naluwas, siya bug-os ug kahibulungang nausab. Sa pagkadungog niini sa detective, iyang nasabtan nga ang iglesia sa batan-ong lalaki mao ang dapit nga adtuan sa iyang asawa. Busa iyang gitawag ang senior pastor sa konseho ug mingon, "Pastor, ang akong nakita, kamo ang wala maluwas." Ang detective dili usa ka magtotoo apan ang kausaban sa iyang asawa dili kalimod. Klaro nga natawo siya pag-usab. Sa kakurat ang pangulong pastor nangutana ngano nakaingon ka kaniana. Ang detective mitubag nahibalo ako sa tanan bahin niini mga pastor. Kini og kanang usa. Nahibal-an ko ang tanan bahin sa imong korupsyon. Wala pa kamo maluwas. Niya nang gabiuna nakadungog ko nga mapastor nagpadala kaniya og usa ka kahon nga regalo nga nagpakiluoy palihog ayaw pagsulti sa publiko. Katingalahan gayud kini. Katingad-an nga ang Dios nakahukom sa pagbanimalos nako batok sa ako mga kaaway, daghan ang misupak nako. Nahinumdum ko ka Martin Luther, samtang si Martin Luther nagsangyaw sa Ebanghelyo ang Vatican misulay sa pagpatay kaniya. Bisan og dili ako duol sa kana nga level, ana usab ang buhat ni Satanas sa pagsupak niya ng Ebanghelyo. Atong tan-awon Hebreo chapter 5 verse 8. Chapter 5 verse 8 Hebreo 5 verse 8 atong basahon sa dungan nga bisan siya usa ka anak apan makakaton sa pagkamasinugtanon pinaagi sa mabutang nga iyang giantos ug sa tapos mahimong hingpit alang kanila nga nagatuman kaniya nahimo siyang magbubuhat sa kaluwasan nga walay katapusan nga bisan siya si Jesus usa ka anak apan makaton sa pagkamasinugtanon pinaagi sa mabutang nga iyang giantos. Unsa kadakong pag-antos ang giantos ni Jesus? Giingon nga nakakaton siya sa pagsunod sa kabubuton sa Dios Amahan, pinaagi sa mga butang nga iyang giantos ug sa tapos mahimong hingpit bisan sa usa ka tawo aron ang iyang kinaiya mahimong matarong og dako kinahanglan ang pag-antos. Kinahanglan ang pag-antos. Adunay mga tawo nga buutan nga nagtubo sama sa mga bulak nga gitanom sa usa ka garapon nga bildo ubos sa protekta sa ilang mga ginikanan ug usa ka maayo nga palibot gikan sa usa ka batan-on nga edad. Ang ingon ani nga mga tawo dili makaagwanta sa mga kalisdanan sa Kristohanong kinabuhi. Gusto niya nga magwali og mahimong pastor. Siya usa ka brother nga nagpuyo sa gawas sa nasod. O siya usa ka maayo kayo nga tawo. Maayo ra ang tanan. Ug sa dihang mianhi siya dinhi sa Soul Church aron mahimong pastor, ang iyang asawa usa ka pianista. Maayo kaayo siya. Maayo kaayo mo Ingles ang brother gidala niya ang iyang sakyanan ug usa ka piano aron mag-practice isip misyonaryo dinhi. Paglabay sa mubo nga panahon miingon siya nga dili na niya maantos. Giingnan ako siya nga sulayan nga magpabilin og gamay pa. Sa makausap pa miingon siya nga dili na niya maantos. Sa katapusan mibalik siya.
Sa akong tan-aw kini makapasubo kaayo tungod kay mitubo siya sama sa usa ka bulak sa usa ka greenhouse nga giatiman pag-ayo. Bisan kung adunay gamay nga pag-antos nga moabot, wala siya mahibalo kung unsa ang buhaton. Dili niya kini kayang maantos. Ang usa ka Kristohanon dili angay nga ingon niini. Pinaagi sa pag-antos og kalisdanan ang kinaiya sa usa ka tawo maporma sa husto. Nasabtan ba ninyo? Pinaagi sa mabutang nga iyang giantos. Bisan si Jesus, anak sa Dios, nakakaton siya sa pagka masinungtanon pinaagi sa mabutang nga iyang giantos. Ang tawo nakakaton sa pagsunod taliwala sa pag-antos. Ug sa dihang nahimo nga hingpit ang kinaiya, nahimong hingpit ang iyang kinaiya. Nahimong hingpit ang iyang kinaiya. Busa karon atong tanawon sa makadiyot ang Hebreo chapter 2 verse 10. Hebreo chapter 2 verse 10. Kay angay kaniya alang kang kinsa ang tanang mabutang o pinaagi kang kinsa ang tanang mabutang. Siya nga naglalang sa tanang mabutang o pinaagi kaniya ang tanang mabutang naglungtad. Ang tanang mabutang giampingan kadto nga Dios sa pagdala og daghang mga anak ngadto sa himaya aron magiyahan sa Dios ang daghang mga anak ug makasulod sa iyang himaya aron sa paghimong hingpit sa magbubuhat sa ilang kaluwasan pinaagi sa mga pag-antos aron magiyahan ang daghang mga anak ug makasulod sa himaya sa gingharian sa Dios ang magbubuhat sa ilang kaluwasan pinaagi sa mga pag-antos sama sa usa ka lugas sa trigo dili ba aron sa paghimong hingpit sa magbubuhat sa ilang kaluwasan pinaagi sa mga pag-antos siya gihimo nga hingpit isip magbubuhat sa kaluwasan. Ang kinaiya na porma sa pag-antos. Katong wala pa makasinati og bisan unsang pag-antos wala mahibalo kung unsay buhaton kung mag-atubang og gamay nga pag-antos. Dili nila kini maantos. Nakakita na ako og mga tawo nga sama niini. Ang pag-antos usa ka maayong butang. Pinaagi sa pag-antos, gitrain sa Dios ang iyang mga anak. Mao kini ang paagi nga ang atong pagkatawo isip mga anak sa Dios nagpahingpit aron mahimong hingpit. Busa sa Jesus ang kapitan sa kaluwasan nahimong hingpit pinaagi sa pag-antos. Buot pasabot siya nahimong hingpit aron mahimong kapitan sa kaluwasan. Ang John chapter 12 verse 24 nag-ingon, gawas kung ang usa ka lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay, magausara lamang. Kung wala mamatay si Jesus, walay bisan kinsa nga maluwas. Ang kamatayon ni Jesus nagdala sa pagkatawo sa daghang mga anak. Atong tanawon ang laing bahin sa Biblia. Atong tanawon ang Job chapter 23. Kini sa wala pa ang libro sa mga Salmo, Job chapter 23 verse 10. Atong basahon kini sa dungan. Job chapter 23 verse 10. Atong basahon 23:10. Apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulngan sa diha nga ako masulayan na niya mugula ako ingon sa bulawan. Si Job ingon dinhi apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulngan. Kini nag-ingon nga ang Dios nasayod sa atong giagian nga dalan. Siya kay nagbantay. Apan siya nahibalo ang Dios sa dalan nga akong pagapadulngan sa diha nga ako masulayan niya mugula ako ingon sa bulawan. Kinahanglan nimong masayran ang kamatuoran nga ang Dios mao ang nagbansay o ang nagtrain kanato. Kung ang bulawan sulayan dili kini putli sa sinugdanan, daghan kinig mga hugaw. Ila kining kuhaon, butangan og kemikal og padayong gilanay. Pagkahuman nilang kuhaon kini og kung aduna pay nabiling hugaw, nakakita na og sama niini kung ilang ibutang ang bulawan og pukpukon kini samtang moagi kini sa makina, kini mahimong nipis sama sa papel apan kung aduna pay hugaw kini mabungkag. Pinaagi sa pagsulod ug paggawas sa kalayo nga sama niini kini mahimong putli nga bulawan. Mahimong putli nga bulawan.
Kini napasabot nga ang Dios nagbansay kanato sa daghang mga kalisdanan. Sa diha nga ako masulayan na niya, mugula ako ingon sa bulawan. Pinaagi sa kalisdanan, ang kinaiya sa usa ka Kristohanon mahulma. Ang kinaiya sa Kristohanon mahulma. Busa, angay ninyong masayran nga kita adunay mga kalisdanan nga dawaton samtang ang Dios nagsulay kanato. Tungod kay ang Dios nagbuhat aron sa pagbansay kanato sa mga kalisdanan, ngano nga niabot kini nga pag-antos, apan atong giantos kini samtang naghuna-una kung ngano nga gihatagan niya kitag mga kalisdanan. Human kita makaagi sa mga pagsulay, ang inyong pagtuo motubo pag-ayo, ug ang inyong Kristohanong kinabuhi anam-anam nga mahimong sama sa Ginoo nga labaw pa. Mao nga unang Pedro chapter 1 verse 6 to 7, diin niini na nakalipay kamo og dako gayud bisan karon sa mubong panahon kung kinahanglan gipasubo kamo pinaagi sa nagkailaing mga pagtintal nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kahamili kay sa bulawan nga nagawala bisan kini pagasulayan pinagi sa kalayo makaplagan ngadto sa pagdayig og himaya og kadungganan sa pagparayag ni Hesukristo. Bisan tuo dili ninyo malikayan nga mag-antos gayud sa makadiyot tungod sa lain-laing mga pagsulay, kinahanglan gihapon nga maglipay kamo. Nganuman kay ang pagsulay sa atong pagtuo nga gigamit sa Dios aron sa pagbansay kanato mao nga labi pa kahamili kay sa bulawan nga nagakawala bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo, makaplagan ngadto sa pagdayig og himaya ug kadungganan sa pagparayag ni Hesukristo. Kinahanglan natong masabtan nga ang Dios nagbansay kanato sa pagputli sa atong pagtuo ug paghimo kanato nga takod sa pagdawat sa himaya ug dungog o karangalan sa adlaw nga mobarog ta tubangan sa Dios. Ang pag-antos maayo kaayo. Kinahanglan ninyong masayran kini. Ang usa ka tawo nga wala makasinati og kalisdanan walay putli nga pagtuo. Walay putli nga pagtuo. Atong tan-awon usab ang 1 Peter chapter 4 verse 1 to 2. 1 Peter chapter 4 verse 1 to 2. Ingon nga si Kristo nag-antos sa unod tungod kanato, magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna, kay siya nga nag-antos diha sa unod mihunong sa pagpakasala, aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nabilin diha sa unod, alang sa mga kailigon sa mga tawo, kundili alang sa kabubuton sa Dios. Si Kristo nag-antos sa unod, unsa kadako ang pag-antos ni Kristo sa dihang mianhi siya niining kalibutana? Magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Unsa ang taming? Kun moadto ka sa gubat, ang taming mopugong sa pana nga mulagbas sa imong dughan. Magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Nagpasabot nga kung kita nagantos ug ang pana sa sala molupad padulong kanato, kini mahimong taming aron mapugnan kini. Kay siya nga nag-antos diha sa unod mihunong sa pagpakasala. Kini nagpasabot nga kung ang usa ka tawo tinuod nga moagi sa kasakitan, siya dili makasala. Nahibalo ba mo nga ang gagmay mga bata mosunod kung adunay moingon, hatagan ti kag candy, ali diri. Apan wala nga mahibalo nga kini usa ka kidnapper. Apan kung madako ang bata siya moingon, lahi ka na nga tawo, dili ko muuban. Nahibalo sila niini. Ang tawo nga ang pagtuo nahimong putli pinaagi sa kalisod, dili mahulog sa tintal sa sala. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nabilin diha sa unod, alang sa mga kailibgon sa mga tawo, kundi alang sa kabubuton sa Dios. Aron mabuhi sa nabilin ninyong ginabuhi dinhi sa yuta sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan kitang mag-antos. Kung hingpit natong maantos ang kalisod, ang atong kinaiya motubo og kita mahimong hingpit.
Atong tanawon ang 1 Peter chapter 5 verse 10. Atong basahon kini sa dungan. Unang Pedro chapter 5 verse 10 atong basahon, ug ang Dios sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa himaya nga walay katapusan diha kang Kristo, sa man kamo makaantos sa diyutayng panahon, siya gayud magahingpit, magapalig-on, magapabaskog kaninyo. Ang unang Pedro, daghan ang nasulat tungod sa pag-antos. Mahitungod sa pag-antos. Niadtong panahon na ang mga Kristohanon siguradong nakasinati og daghang mga pagsulay o kalisdanan. Ug ang Dios sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa himaya nga walay katapusan diha kang Kristo. Ang pagkatawag nagpasabot, ang Dios nagtawag kanato pinaagi sa ebanghelyo sa grasya ug nagluwas kanato ngadto sa iyang walay katapusang himaya. Giluwas niya kita aron makasulod sa walay katapusang himaya. Ang pagsulod sa langit mao ang pagsulod sa walay katapusang himaya. Human kamo makaantos sa diyutayng panahon, samtang nagpuyo dinhi sa yuta, kamo mag-antos sa mubo nga panahon. Ang hingpit nagpasabot nga ang pagtuo ug espirituhanong kinaiya hinay-hinay nga naporma. Magahingpit, magapalig-on, magapabaskog kaninyo. Pinaagi sa pag-antos, ang Dios nagputli kanato. Busa ang tawo nga molahutay sa mga kalisdanan sa hingpit makakaton sa pulong sa Dios samtang anaa sa kalisdanan ug may sama sa Ginoo ug mosunod sa Ginoo. Ug sa dihang moabot ang Ginoo diha sa himaya, dili madugay gikan karon kanang tawhana mahimong takos nga moambit sa iyang himaya. Sama sa giingon sa Roma chapter 8 verse 17 atong isulti kini sa dungan. O kung kita mga anak man, busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios, o masig ka manunod ni Kristo, kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Og sa Roma chapter 8 verse 18, kay gidahom ko nga ang mga pag-antos niini nga panahon, dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag ganhi kanato. Dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag ganhi kanato. Kung wala ninyo kini na memorize, kinahanglan kang mobayad og doble para sa paniudto. Kung lisod para ninyo ang pag-memorize og duha ka verse, sag-uluha usa ang verse 18 kay ginahom ko nga ang mapag-antos niini nga panahon, dili takos ikatanding sa himaya nga gapahayag ngani kanato. Ang pag-antos sa Kristohanon mao kini giluwas ta sa Ginoo pinaagi sa pag-antos ug aron kita makasunod sa Ginoo may sama kaniya ug makawali sa ebanghelyo, adunay pag-antos nga kinahanglan natong dawaton. Ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo duol na. Kung atong antuson ang mga karisdanan sa hingpit, dili kita maulaw nga makaambit ni ana nga panalangin. Okay ba? O karon magampo ta? Maluluyon namong amahang Dios, samtang kami nagpuyo niining makasasala ug dautan nga kalibutan, nagpasalamat kami kanimo sa imong dako ug katingalahang grasya nga nagluwas kanamo ug sa pagtabang namo nga mabuhi sa nabilin sa among kinabuhi, ubos sa imong pagatiman, giya ug pagmando. Kami nagpasalamat kanimo dili lamang sa pagluwas namo apan sa pagputli namo pinaagi sa mga pagsulay ug kasakitan ug sa pagbag-o kanamo aron nga sa pag-abot sa himaya sa Ginoo kami makatindog sa iyang himaya nga walay kaulaw. Ginoo palihog ikaw magmando sa nabilin sa among kinabuhi aron isip mga anak sa Dios ug isip mga Kristohanon among maantos ang mga kalisdanan nga among masinati. Tabangi kami nga mas masabtan pag-ayo nga aron mahimaya uban kaniya, kinahanglan kami mag-antos uban kaniya. Giampo namo kini sa ngalan sa Ginoong Hesus nga naghigugma kanamo ug nagluwas kanamo sa walay katapusan. Amen.